Sa sabdang karon okay ra ato mga constituent sa Lagaw kay na naman po nangabot na karon nga mga hatag sa ato mga sari-saring mga NGO dahil nag-volunteer hatag o ubay-ubay o nag-abot na po ang atong mga hinabang gikan sa nasyonal ang atong mga food pack nag-abot na po. Ang diri ato pa mga evacuation center na makikita pila ka pamilya nga naa diri ang karon. Naani karon sa mga 163 or more or less 163 ka mga individuals nga nadiri unya ang panimalay-ani na sa mga 86 siguro ng mga panimalay nga totally damaged ang mga balay nga naa diri. So amo sang temporary amo sang gibutan diri sa covered court sa Carcon Village para matagaan sila ka mga problema na makita namo. Tungod sa mga tabang nga caps makaingon ta nga igo ang supply ninyo diri karon. Kung dili lang sa amo nga evacuation center halos sobra pa manggani no kay daghang kay pangtabang. Ang ubang mga gipanghatag sa mga private sector nato ang uban ginahatag nato sa lain na pong uban nga apektado usab sa maulino.